Didto sa Nazaret, usa ka lungsod sa Galilea, dunay usa ka dalagang birhen nga ginganlan og Maria. Siya ig-agaw ni Elizabeth nga nagsamkon bisan sa iyang kagulangon. Si Maria pangasawunon sa usa ka lalaki nga ginganlan og Jose nga kaliwat ni David. Usa ka adlaw ang manulunda nga si Gabriel gipadala gikan sa Dios. Siya miadto kang Maria ug miingon, "Kumusta ka, babayeng hinatagan sa grasya? Ang Dios anaa uban nimo." Apan si Maria wala gayod makasabot sa unsay buot ipasabot sa gisulti sa manulunda. Busa si Maria nangutana, "Unsa man ang buot ipasabot ni ini?" Ang manulunda mitubag, "Ayaw kahadlok, Maria, kay naangkon mo ang kahimuot sa Dios ug tan-awa, ikaw mag-anak sa usa ka bata nga lalaki. Ug siya imong panganlang Hesus. Siya mahimong bantugan ug pagatawgon nga anak sa labing halandon, ug kaniya igahatag sa Ginoong Dios ang trono ni Haring David ug iyang pagharian ang katawhan ni Jacob hangtod sa kahangturan ug walay katapusan ang iyang gingharian." Si Maria miingon sa manulunda, "Unsaon pagkahitabo ni ini nga wala man ako'y bana?" Ang manulunda miingon kang Maria, "Ang Espiritu Santo mag-abot kanimo og pagalangkungan ka sa gahom sa labing halangdon. Ang bata mahimong balaan, pagatawgon siya nga anak sa Dios. Ug paminaw, ang imong paryente nga si Elizabeth bisan sa iyang kagulangon nagsamkon usab og usa ka bata nga lalaki. Tanan nagkunahuna nga dili siya makaanak, pan nagsamkon siya sa ikaunom na kabulan. Kay ang Dios makahimo sa tanang butang." ug si Maria miingon, "Ako ulipon sa Dios, matuman kini sumala sa imong giingon." ug ang manulunda mipahawa. Mao kini si Maria. "Kumusta?" Si Maria mao ang inahan ni Jesus. Apan sa wala pa kana mahitabo, siya nagpuyo didto sa lungsod sa Nazaret. Siya kaslunon sa usa ka lalaki nga ginganlan og Jose. "Kumusta?" "Kumusta, Jose?" Si Maria nagsamkon pinaagi sa gahom sa Dios. Wala kini masabtan ni Jose sa sinugdanan. Apan ang anghel miabot ug miingon kaniya nga sa gihapon si Maria mahimo niyang asawa. "Uyon ko." Busa iyang gibuhat sumala sa giingon sa manulunda. Sa wala madugay gikan niadto ang nagadumala sa yuta nga si Cesar Augusto, buot mahibaluan kung pila na kakatawhan ang nagpuyo sa maong yuta. Busa si Cesar Augusto misugo sa katawhan sa pagbalik sa ilang kaugalingong lungsod aron sila maapil sa paghihap. Si Jose gikan sa Bethlehem. Busa si Maria ug si Jose mibiyahe gikan sa Nazaret paadto sa Bethlehem. Sa ilang pag-abot didto, sila nangita sa dapit nga mapuy-an. "Pasensya kaayo, apan wala kami kwarto alang kaninyo." Busa sila mipahulay sa usa ka kamalig ug samtang tuwa sila didto, si Maria nanganak kay Jesus. Iya kining giputos sa mga gili sa panapton ug gipahigda sa pasungan. Ug ang anak sa Dios, ang maluluwa sa kalibutan, nataw sa usa ka kamalig didto sa Bethlehem. Si Jesus na tao didto sa gamay nga lungsod sa Bethlehem sa Judea. Niadto nga panahon, si Herodes ang nagadumala og ang hari sa maong dapit. Ug siya nailhan nga usa ka dautan ug mangtas nga hari. Usa ka gabii,
Dunay mga maalamon nga mga tawo nga gikan sa sidlakan nga gitawag usab nga mga mago. Ug sila susama sa mga pari sa pagtan-aw ngadto sa hari nga nakamatikod sa usa ka bag-o nga bituon sa kalangitan. Ang mga mago maalamon sa daghan nga mga butang. Usa sa mga butang nga ilang gitun-an mao ang mga bituon. Sila dunay daghan nga nahibaluan mahitungod sa mga bituon ug sa ilang gikahimutangan sa kalangitan. Ang mga mago nasayod nga ang bagong bituon nagkahulugan nga ang maluluwas na tawo na. Ug sila usab nasayod nga ang maong bata mao ang gisaad nga hari sa mga Hudeyo ug nangutana sila. Asa man ang bata nga natao nga mahimong hari sa mga Hudiyo? Nakita namo ang iyang bituon didto sa sidlakan. Ug ganiya kami aron sa pagsimba kaniya. Sa pagkadungog ni Haring Herodes mahitungod ni ining bagong hari sa mga Hudeyo, wala siya ganahi. Siya nakulbaan nga dunay bagong hari nga mupuli sa iyang gahom. Ingon man usab ang mga katawhan sa Jerusalem. Sila ni bati pud og kaguol. Tawag dayon si Haring Herodes sa usa ka pagpulong kauban ng mga punong pari ug mga eskriba sa katawhan. Ug siya nangutana kanila. Asa man ang Kristo nga gianak? Ug sila mitubag. Sa lungsod sa Bethlehem sa Judea, kay mauman kini ang nahisulat pinaagi sa propeta nga nag-ingon, apan ikaw Bethlehem sa yuta sa Juda, ikaw mahinungdanon sa tanan magdumala sa Juda, usa ka magmamando ang mga abot gikan kanimo, siya mahimong usa ka magbalantay sa akong mga katawhan, ang mga Israelihanon. Ug sa tago, gipatawag ni Herodes ang mga mago nga gikan sa sidlakan. Gikan kanila, iyang nasayran ang sakto nga panahon kanus-an nila nakita ang bituon. Gipadala niya ang mga mago paingon sa Bethlehem ug nag-ingon siya kanila. Adtua, ug pangitaan ninyo pag-ayo ang bata. Ug sa dihang makita na ninyo siya, sultii ko ninyo aron ako usab moadto sa pagsimba kaniya. Nadunggan nila ang hari ug sila nang lakaw. Ug nakita nila ang maong bituon nga nakita nila didto sa sidlakan. Kini naguna kanila hangtod mihunong kini sa ibabaw sa dapit nga nahimutangan sa bata. Ug sa pagkakita nila sa bituon, sila nangalipay pagmaayo. Sa pagsulod nila sa balay, ilang nakita ang bata kauban ng iyang inahan si Maria. Sila mihapa ug nagsimba sa bata. Giabrihan nilang ilang mga gasa. Ilang gihalaran siyag mga gasa sa bulawan, insenso ug mira. Gipahimangnuan sa Dios ang mga mago pinaagi sa damgo nga dili na mobalik ang Herodes. Gisiguro gayud sa Dios nga dili masayran ni Herodes kung diin na tawo si Jesus tungod kay buot man ni Herodes nga ipapatay kini. Busa ang mga mago nanguli sa ilang kaugalingong dapit ug nag-agi sa laing dalan. Giandam ni Juan Bautista ang dalan. Sa unang panahon, sa wala pa na tao si Jesus, naay tao nga ngalan nga si Isaias, nga nagsulat mahitungod sa saad sa Dios, nga naay moabot nga espesyal nga mensahero, nga maoy mag-andam sa katawhan para sa pag-abot ni Jesus, ang Mesiyas. Siya si Juan, nga anak ni Zacarias ug ni Elizabeth. Si Juan kay medyo lahi siya sa uban nga mga tawo. Ang iyang mga sanina gihimo gikan sa buhok sa kamelyo ug naa kini bakos nga gihimo gikan sa panit sa mananap. Si Juan nagkinabuhi nga simple. Ang iyang pagkaon kay mga talapan ug dugos.
ug imbis magwali diha sa mga lungsod, iyang gipili nga magwali didto sa kamingawan. Ang mga katawhan nga gikan sa Jerusalem ug sa tibuok Judea moadto kang Juan aron maminaw ug magtuon sa iyang gipangtudlo. Usa ka adlaw, samtang gawali siya dito sa kamingawan sa Judea, siya miingon sa mga katawhan. Bag-uhan na ninyo ang inyong mga kasing-kasing o mga kinabuhi, kay ang gingharian sa langit hapit na moabot. Pinaagi sa pag-iya sa Diyos, iyang gidasig ang mga katawhan sa pagtalikod sa ilang mga kasalanan, ug iya kini silang gibautismuhan sa suba sa Jordan. Isip pagpakita sa ilang paghinulsol, ug mao kana ang rason ngano siya gitawag nga Juan Bautista. Kauban sa mga katawhan nga nangadto para maminaw kang Juan, naausab ang daghan nga Fariseo ug ang mga Saduceo, ang mga nangadto alang sa iyang pagbautismo. Sa pagkakita ni Juan, siya miingon, Mga bitin kamo, kinsa ang nagpasidaan sa inyo aron magpalayo gikan sa kasuko sa Dios nga moabot? Kinahanglan ninyo pagabuhaton ang mga butang nga magpakita nga kamo tinuod na nagbag-o sa inyong mga kasing-kasing og mga kinabuhi. Og ayaw ninyo huna-hunaa nga kamo makaingon sa inyong mga kaugalingon. Si Abraham mao ang among amahan, kay sultihan ko kamo nga ang Dios makahimo sa pagpaliwat og mga anak alang kang Abraham gikan niining mga bato. Og bisan gani ang atsa andam na karon aron mo putol sa mga kahoy. Ang matag kahoy nga wala mamunga og mayong bunga kini putlon og ilabay didto sa kalayo. Bautismuhan ko kamo aron sa pagpakita nga ang inyong mga kasing-kasing ug mga kinabuhi na nga magbag-o na. Pero naay usa nga moabutay ug siya mas labaw pa kaysa ako, nga bisan gani sa pagdala sa iyang mga sapin, dili ako takos. Siya magabautismo sa inyo sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Siya mo anhi andam sa paghinlo sa mga trigo. Iyang bulagon ang maayo na trigo gikan sa mga uhod. Iyang hipuson ang mga maayong bahin sa trigo ngadto sa dapat. Ug iyang sunugon ang mga uhod sa kalayo nga dili mapalong. Usa ka mahayag ug masanag nga adlaw, sa may lunhaw nga sibsibanan, dunay usa ka panon sa mga karnero ang nakita. Ug unsa man ang sa inyong hunahuna kung naay daghan kaayo nga mga karnero? Oo, tama. Naapod sila'y kauban nga magbalantay. Pero, dili ni siya ordinaryo lang ang magbalantay. Siya ang usa ka maayo nga magbalantay nga si Jesus. Palangga kaayo niya ang iyang mga karnero, ug buhaton gayud niya ang tanan para mapalayo lang sa dili maayong panghitabo ang iyang mga karnero. Ginabantayan niya iyang mga karnero, iyang ginadala didto sa lunhaw nga sibsibanan aron makakaon og maayo, ug iya gayud ginaatiman og maayo ang kada isa sa iyang mga karnero. Unsa man ni siya? Ug ngano palangga man kayo niya iyang mga karnero? Mga karnero raman ni sila, mga hugaw, hangal, ug dali ra mawala kung walay mag-uban sa ila. Pero unsa man akong mahimo, dili man ako ang tag-iya. Sinuhulan raman ko, igo raman ko gibayran aron mag-uban-uban ani mga walay buot nga mga karnero. Igo lang gayud na human og pagreklamo ang sinuhulan, adunay mga lobo nga kalit lang miabot.
gutom kaayo ang mga lobo, og gapangita sila og mga karnero aron ilang makaon. Ang taong sinuhulan, wala gayud nagpakabana sa pagluwas sa mga karnero. Siya midagan palayo kay siya nahadlok kung unsay posible nga mahitabo sa iya. Ug sa dihang hapit na gayud makaon sa mga lobo ang mga karnero, mauusab ang pag-abot sa magbalantay. Siya mao si Jesus, ang maayong magbalantay. Iyang giproteksyonan ang mga karnero laban sa pag-atake sa mga lobo. Daghan ang mudagan palayo sa mabangis nga kaaway, pero dili ingon ana si Jesus. Tungod kay palangga niya kaayo ang iyang mga karnero, andam siya nga mabutang sa makuyaw sa iyang kinabuhi. Ug mao kana ang iyang gibuhat, iyang ginapanalipdan ang iyang mga karnero gikan sa mga lobo. Iyang gisiguro nga luwas sa makuyaw ug walay isa nga masamaran kanila. Ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay sa mga karnero magkahalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan dili magbalantay sa mga karnero, ug ang mga karnero dili iyaha. Mao kana nga kung makakita siya sa mga lubo nga mag-abot, biyaan niya ang mga karnero o mudagan palayo. Ug ang mga lubo bulagon niya ang mga karnero. Siya mudagan palayo, kay siya sinuhulan lamang, ug wala siya'y pagpakabana sa mga karnero. Gigutom ka na ba, Billy? Kadiyot, kuhaan ko una ikaw sa imong pagkaon. Ikaw, Lambert, anaa ka ba sa maayong kahimtang? Nganong nagkasakit ka man? Pan, di ba giingnan ko na ikaw nga dili magpalayo gikan sa tapok? Kining tanan ginabuhat ni Jesus sa iyang mga karnero, kay palangga niya sila. Ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ako nakaila sa akong mga karnero, ug ang akong mga karnero nakaila usab sa ako, sama sa ang amahan nakaila usab kanako. Ako usab nakaila sa amahan, ug ihatag ko ang akong kinabuhi sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ana ako'y ubang karnero nga dili sakop ani nga turil. Kinahanglan nako silang pangitaon ug pagadalhon diri, ug sila pod maminaw sa akong tingog. Ug usa ra unya ang panon, ug usa ang magbalantay. Ang rason nga gihigugma ako sa akong amahan, kay ako magahalad man sa pagpakamatay sa akong kinabuhi. Sa paghalad niini aron mabawi ko ra usab unya. Walay tao na makakuha niini gikan kanako. Ginahalad ko kini sa kinaugalingon kong pagpuot. May kagahom ako sa paghalad niini, ug may kagahom ako sa pagbawi niini. Kining maong sugo na dawat ko gikan sa akong amahan. Goodbye, goodbye to you and you and you. Goodbye, goodbye, my God bless you. Goodbye, goodbye to you and you and you. Goodbye, goodbye, my God bless you.